Si Jesus isip anak sa Dios nga matuod nga gikan gislangit na naog nganhis kalibutan, mao ang gipasabot ni propeta Isaías nga pulong sa Ginoo nga muraog yelo or murag uwan nga gikan sa langit unya muanhi sa yuta. Niya iyag yung tumanon ang katuyuan nganong nahog siya din his yuta. Diba ang kanang uwan og mahog sa yuta unsa may unang mahitabo. Mabasa gyud ang uga. Niya kon sigig yung uwan, niya basa na kaayo unsa may sunod mahitabo. Mulanslide ang yuta nga basa na kaayo. Niya iniglanslide, sige pagyapoguan, unsa may sunod may tabo. Mulunob, hangtod, mamatay na Hinoon ang mga kinabuhi. Nganong iniguan na may dautang mahitabo, ngaunta ang uwan, maumay mo pa hatag o kinabuhi, maumay mo hatag o kahimsog sa mga tanom, katambok sa yuta. Nganong mga matay naman Hinoon? Tungod kay dili andam. Dunay mga porsyon sa kalibutan nga dili andam mo dawat sa uwan. Muna nga mulanslide o kaha ang drainage dili andam mulunop na. So kinisang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo, mausad ni siya ang sukdanan kung andam batang mudawat niya o dili. Sige ko nabili niya, imong tupad, inagidawat ni mo si Kristo. Sige, guwagan ni ka mudawat, ha? Mulanslide yun ka. Oh, kanalang pag-ingong Kristo, amahan namo. Ang sugod sa iyang gitudlo ba? Amahan namo. Unsa may pasabot ana, gitudloan ta ni Kristo sa paghunahuna nga ang tanang tao sa kalibutan atong igsuon. Ge, nang igsuon bakas imong silingan o nagkigiyahay? Kana, nang igsuon baka anang kabit sa imong banas una o nakigaway? Oh, la, sige. Diba? Mulan slide tayo eh. Usahay ba? Masuko ta usahay. Nga no, kung taong tudluan ko ni mong mangigsuon anang animal dako mo ana. Pero mo man ay gitudlo ni Kristo, mo sabi ngon, amahan na ko. O amahan na mong taga San Vicente. Amahan na mong taga among mga Pilipino. Amahan na mong taga Israel. Amahan na mo nga taga Rusya. O man, amahan na mo. Tanan, yun. Sa sinugdanan pa lang sa pulong nga iyang gilitok, nakita na nato unsay tinuod nga pag-ampo. Ang tinuod ay ang pag-ampo, no? Muabli sa atong hunahuna o kasing-kasing nga mahimot ang universal. Mabitaw ang atong simbahan, gitawag o Catholic Church. Kay kanang word nga Catholic, universal. Apil ang tanan. Muna inig-ampo nato. Apil yung tanan, katoliko, dili katoliko, wa mo tuog Ginoo, mituog Ginoo nga tao, apil silang tanan. Kada nato mention og amahan namo. Pero pila raman kabuok kasing-kasing karon sa tao, labi na natong mga katoliko, nga gasigig ampo anang amahan namo, nga tinuod yung naghuna-huna, nga kita anak sa Dios ug managsuon. Itaas ang kamot, kinsa ninyo ang nibati nga igsuon tang tanan. Itaas ang kamot. Nagbaligya ag slat, di mo palit. Unsa may isulti da yun, uy, para ni ako, para ni ako. Oh, unsa man ang klasihas igsuon ka nang dilig yun makigambit sa iyang igsuon. Kanang makigiyahay ba? Unsa man ang klasihas igsuon? Isipan. Nga tinuod na siyang igsuon, dili. Naman ganiro yung mga igsuon nga nagkinihaay tungod anang utang kay mag-inutangay man. Ako, sukad sa una nga lima raman mi ka managsuon, magsaw good town mi anang
kiampi, magsao mi anang mga ginamos kanang tinabal nga lawlaw katubang katubang unsa nang tuloy ba na o kana bang isugba ni mos kayo nga kutukuto og maayo ba. Oh, magsao mi ana oi, kami bang managsuon samtang nagtubo mi, magsao mi ana. Mo nakaron pagkadagko na namo, nanay uban anay mga trabaho, ako sad nakatrabaho na sad ko. Ako yung gitudloan sila nga di kita mag-inutangay, maghinatagay kita, why paning lanay. Hangtod karon ako ginanggi practice niya na amang gipipila nga mo action og kanabang murag makigiyahay ba. Meeting dayon, meeting o, nganong maumani imong gibuhat, mura naman kagawa makighiusa. Hasta sad akong mga iyaan, basta mo dool na ko, ako yung ingnon, ay namo paningilan ang inyong gipanghatag sa atong mga kaliwat. Kay kuan gutta, nagsuon ra gutta, saom gitas tinabal sa una, karon na hinoong na natay mapalit nga pila ka kilong baboy, dili na lang dayta maka-share ana. Karon di ay na mo income na kag thousand-thousand o kaha million-million baka dili na lang yun hinoon kakahatag anas imong isigataw imo na yun hinoong ipautang. Ang naminaw na ko malipayon, ang wa maminaw akaroon nagkinusmuray ang naong. Bisag ka mo, bisag ka mo kung sa may hangyo na ko ninyo o akong gitudlo, sige ang gitudlo ni Kristo, kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. O, tanawa ang naningil. Tanawa. Unsa na hitabo? Kusmo dug naong. Bisag mo simba pa, kusmo gyapon nagnaong. Muna'y una ha, atong buhaton. Ikaduha nga punto ni Kristo nga gitudlo nato nga usahay di taganahan. Ang iyang giingon, kaya nga tong amahan di man mausab, di man sad mag-usab-usab og permanente magid siya nga naa og way sukod ang iyang grasya. Ang gusto ni Kristo nga muingon ra gyud ta, ang kalan-o namo karong adlawa, ihatag namo karong adlawa. No, kinsa ninyo dinhi ang dili mabalaka para sa sunod semana ta sa kamot. Amayo, congratulations, ay duha. Ang uban, sus, barbalakahag yun, magsigig yung tigong. Susunod to'y, susunod si mana, sunod buwan, ang akong maintenance, ang akong mga palitonon. Daghan kay tagikwinta, nga tua pa ba, umaabot pa, ang atong gikwinta, umaabot, purti na nun atong presyura. Munang nangastress na karon ang mga tao, kay di man maghuna-huna sa kalanon karong adlawa, ang gihuna-huna ang kalanon sa usa ka tuig. Ang gikinahanglan sa usa ka tuig, dili gusto ang Ginoo anak mga igsoon, kay aron unta maka-appreciate ta sa matag adlaw. Nya moingon dayon ta, unya padir gitudloan man sa tas Ginoo's pagplano. Di ba ningon man Ginoo pagplano gyud maayo kun magtukod kag tori bana-banaa kun makagasto baka? Nya nganong kada adlaw man nga naman kay gastuhanan para natong kumbintong. Og di na to planuhon, unsa man ato igasto? Ah, di ba? Niya unsa may unsa man ni sukwahi si Kristos iyang gitudlo sa pagampo? Ha? Ni sukwahi siya sa Ginoo? Waoy. Ingon siya pagplano bisan pag 50 ka tuig planuha, pero ayaw kabalaka paras ugma. Madayon man ang imong plano sa dili, ayaw na kabalaka. Ang karon ra gyung adlawa maoy i-concentrate. Panata tong atong kumbinto, maligya kog slat karong adlawa. O kun say mo abot, mao ra sana atong gamiton. O guay mo abot. Ah, magpapatay ko sa kontraktor. Ah, og mao gid ay bukti, ila kong ilansa nga nang kumbinto, sa diara ang naghimog kumbinto wa kabayan ato ning bitayon. Ah, di ba? Aw di matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maingon raman sa kus Ginoo, ikay nag-ingon ako magtukod og kumbinto, niya di ni mo papalitog sa lahat ang naminaw. Di ba? Pila raman ng 500 para sa SBF DAG. Pila raman ginang 200 para sa atong DCHS. Di ba?
bugat na lagi og kaina, pero kay wa man nimo tanduga pasabot ako ino ng Holy Spirit, wa man nimo tanduga pasabot unsa man imo gyud kong paantoson. Di ako ning antoson, ana ra ba Ginoo akong paeskwelahon akong anak, tagae ko grasya matag adlaw oi karon kay nasunog man inyong balay, nataktak pagyos trabaho imong bana. Unsa may mensahes Ginoo nimo anak karong adlaw? Makaeskwela pa imong anak, dili na. Ayaw pag imong dili na. Ingnan, unsa man kadong makaabot pa kag eskwelahan, kaabot pa ma. Sige, lakaw lang ato kay wa na tay pamliti. Oh, karong adlaw. Ikaw ug ma ingon imong anak nga kapoy na, lakaw pagyod wa pagikaon. Ingka pahuway lang usa. Karong adlaw. O ana. Ikasunod si mana, imong anak, patay na. Nya mo eskwela pa din ang patay. Ha? Dili na. Nya nganong mabalakam ka na? Pagbuot si Ginoo. Pero maghuna-huna sa ka. Unsa man, Lord, ang imong isugo nako karong adlaw, aron makit-an nako ang pagkaon karong adlaw. Nabitay nang utana nako, Pader. Diin mang gyud ka gasugod anang imong slat-slat nga nahimo na magyud kang slatter karon, nakuha gyud ko maghunahuna na. Ang ako ra jung gihunahuna nga ang Ginoo suguon ko niya unsay buhaton ako aning simbahan nga iyang gipial nako karong adlaw, karong panahuna. Nya mao man toy nabukas akong baba nga islat-slat ni nato, di ako na lang sa tong giubanan hangtod karon. Sikat na kayong slat, bisag asa ko magmisa, bisag asang lugar sa Pilipinas, na agin ay mudol na ko, Pader, palit kong slat. Ako, oh, kanindot ani. Itunol ba? Itunol na ko. Igdaing lakaw, Pader, di na lang kumatos Palawan, Pader. Ako na nang itunol ni mo, slat na. Nakuunsa man yung slat, ay nga siya, ay, ikalay mag-igo, ana, Pader, bahin-bahina lang na. Ano ba? Di ang akong naong, mura nagyog slat. Nya mag-uol day ko ana, nadili na Father Siano ang ilang tawag nako, Father Slatter na. Mag-uol day ko, dili oy kun mao nay gustos Ginoo karon, karon nga pari pa ko din ni San Vicente Parish, ako nang dawaton. Total mobiya ra mangyo ko din he, inigbiya na nako din amang ko mamaligyag slat. Maghilom naman lang ko adto naman lang ko suok, kinsa pa may muadto nako, wala na. Magsige na na sila search sa social media. Asa naman pa dyan siya, no? Was la kay Bao, na-paralyze na di. Ay, agas na di ang laway di rin. Ana, ang ama sa inyo ng picture nga naglunang sa akong hugaw o niya i-post ninyo. Mauni ang slatter, mauni ang viral priest. Karon di na mulihok ang pikas lawas. Ana, di na kasulti. O di, mausan ay pagbuot sa Ginoan ang adlawa. Yan anong mabalakam, tana. Di ba? O na, ang gustos Ginoo, mawa ning atong mga kabalaka, aron di sa tamahimong dao. Kanya, kanunay gitang musalig sa Ginoo kada adlaw. Kay kung magtigom na kag thousands, magtigom na kag millions para sa provision nimo for next years and next 50 years, di nakamusalig sa Ginoo. Adto nakamusalig sa imong tinigom. Kanya malimot na ka nga kanang imong gitigom ang gusto des Ginoo ipaambit ngadto sa uban. Hangtod na lang Hinoon maghimo na kag mga armas kay imong iprotektar anang imong tinigom. Hangtod katos ang imong kontra nga naghimo sag mga armas kay iprotektar siyang tinigom, maggubat na ta mga matay na noon ang atong isig kataw. Imbis himuon na tong igsuon, gihimo na natong kaaway. Kanalay pipila ka punto aning amahan namo, pero ang pinakasintro nga di gid unta ta mangiglain sa tanang tao. Mo bata tong do natay gisagop diri nga foreigner kadto si Sion, di ba? Hapit ko to tuig. O tuig yun. Kapin ang atong pagsagop niya diri, dili Katoliko, dili Pilipino. Ang karon nakabalik is iyang nasod, gasto kita unta tog dool-dool 1 million. Astas mga allowance niya diri, tanan, ang paglakaw lang ato, 100,000 na to, kapin. Ato lang ito gibuhat. Nga naman, tungod kay, igsoon ragit ang tanan.
Na karon lipay na kaysa dito ambot buhi pa baka tong tawana. Lipay na man kaysa katrabaho sa siya dito, ana post-post pa siya, sila mas remisan mo friend, post-post pa siya dito, ngangiya ko nung sweldo, kay tag 5,000 na ang adlaw, kung i-convert o piso, niya din hi, ato siyang taga at 500 ang adlaw, ana dito 5,000 ako no, pero wang magyan mo palit o slot, umot lang ka, no? Kibaw, magyan ta siya, unsaon pagpadala, dire. Pero di na mo importante. Importante, nakigsoon ta. Karon 50 na kabalay, mga gubaong balay din sa atong parokya na atong giayo, atong gihimuan o garang-arang balay. Unsa man na, angayan ba na natong buhaton na naglisod man sa ta din eh? Angayan, kaigsoon man na nato. Bisag naglisod ta, makahigda man tagtarong, kanain taon sila, lisod kayo. Karon malipayo na silang higda-higda. Ang 50 kapamilya. O, oh, di ba? Nasa'y mga bot din eh, kay mag-mission appeal. Napurti man itong daghanang project, kapunga-punga na mga itag lisod, na mga itag bayad na itong project, na pag-imanood ng mga parokya, ng mga ayo na ito din eh, og share. Ah, ito lagya pong dawaton. Kaya nga naman, iksuon man ta, maginang bitay ta, kung sa'yo na ay grasya karong adlawa, di nalang ta magunahon na sunod adlaw. Mato sila si Father Ray Cue, atong Domingo, ang ilang nadaanga atong donation din he, sa atong mga kolekta, niabot og 189,000. Oh, di ba? Salamat kay Eskinoo. Nakatabang ta. Niyag na pa'y gusto ninyong mutabang atong Father Ray Cue, kay iatop man to, mga 376 man ting ito, 300. Pila to? Basta 300 kapin ang 1,000 ang budget. Niya, 189 ramay atong na hatag. Abasin, pag napay gusto mo hatag, karong si Manaha, ato sa ninggi alot nila kung naay manood ng mga donations, ato namang ito gahapon, diyan naman ito iniingon. 1,000 ni Father, para ni Father Ray, ato nang tigom-tigomon. Niya, kung unsay matigom na to, karong Domingo or Lunes ba next month, next week, ato nang ihato dito, atong ipada aron puno-puno sa ilang bayron ng pagpaayos atop. Tungod kay managsuon ta, sige, naglisod ta, pero basin og naapay mas lisod na to, mupaambita. Ana, og batasano ni natong tanan, magpuyo ta sigon sa kadang gisulti ni Kristo nga pag-ampo, tinuod gitang mahimong mga anak sa Dios ug mawagtang ang tanang mga problema sa kalibutan kay ang Ginoo uban naman nato ang amahan nga makagagahom sa tanan muuban naman nato. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing nasugod karon ako nakang igsoon. Nasugod karon ako nakang igsoon. Ah, nindot ano? Gaya manindog na ta mga igsoon.